matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes, pizza 3 ni buwan sa Abril ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lalaki nga bag-ong namaligya og sabo nadakpan. CTV nakabakuna og 977 ka mga hayop sa bulan sa Marso. Sa kauluhan, Office of the Vice President maghatag og hinabang sa mga Pilipinong giaresto sa Qatar human mag-rally. Philpost gitahasan sa kuwa nga bayaran ang utang niining 47.2 milyones sa usa ka kompanya. Calabarzon naguna sa pinakadaghang ihap sa kaso sa dengue karong tuiga. Balita sa gawa sa nasod mga batanon sa Europe, nagsulti nga babag sa demokrasya ang peke nga mga impormasyon. Balita sa kinabuhing Kristohanon, kagawasan sa pagsimba sa Nicaragua, anaa sa kritikal ang kondisyon. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, napalitan si alias Abon o gituang druga sa mga operatiba sa kapulisan nga mobalor og 500 pesos sa gipahigayong drug bypass operation sa nakalabay gabi dito kini nahitabo sa Purok 1, Barangay Santiago, sakop ni Dakbayan Siligan. Si Abon, 34 anyos, minyo o construction worker, nakuhaan og 3 ka medium size og 3 ka small size nga sachet sa gituang shabu. Miangko ng suspek nga bag-o pa lang siyang gabaligya og shabu. Ana siya karon sa kustodiya sa Police Station 1. Mukabat sa 977 ka mga hayop nga iring og iro ang nabakunahan sa City Veterinarian's Office, CVO, sa tibok bulan sa Marso. Kini ang resulta sa padayon nga gihimong mass rabies vaccination sa buhatan. Sa 4 ka barangay nga gibisita sa CVO, pinakadaghan nga nabakunahan ang barangay Tubod nga adunay 302 ka mga hayop, gisundan sa Mayahay nga nakarecord og 267, sa Tomas Kabili 265 og 143 usab sa barangay Poblasyon. Katulo sa usa ka semana mohimo og pagpamakuna ang CVO ngadto sa kabarangayan. Tumong nini nga mapugngan ang risgo sa rabies ingon man matudloan ang mga komunidad sa paglikay sa naasoing balatian. O karon sa balita sa kauluhan, gikumpirmar ni Vice President Sara Duterte nga maghatag og ginabang ang Office of the Vice President sa mga Pilipinong giaresto tungod sa pagpahigayon og dili otorisadong political demonstration sa Qatar niadtong nakalabayng semana. Sa pamahayag sa Vice Presidente sa Dahig, Netherlands, gisulti niini nga makigtabayayong ang Office of the Vice President sa ubang ahensya aron tukion ang mga ihatag nga tabang sa mga giarestong Pilipino sa nasong Arab country. Nauna na usab nga gisiguro sa kagamhanan nga dili nila abandonahon ang mga Pilipino nga gidakop sa Qatar
og gipasalig nga ilaha kining tabangan. Kung mahinumduman, una nang gipatinaw ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Viga nga 20 ka mga Pilipino ang giaresto sa Qatar human sumala pang magrally. So kuhay sa nahaunang gikataho nga 17 ka Pilipino. Sa pagkakaroon, nagpabilin paghihapon sa kustodiya sa mga otoridad sa Qatar ang 17 ka mga Pilipino kun asa 5 niini mga babae og samtang 12 ang mga lalaki. Gibuhian usab ang 3 ka mga bata nga nalakip sa gibilanggo uban sa ilang mga ginikanan nga maoy nahibilin sa bilangguan. Base usab sa impormasyon gikan sa Department of Migrant Workers. Gimando na sa Commission on Audit ngadto sa Philippine Postal Corporation nga bayaran nini ang utang sa Philmetrics Corporation nga ng kantidad og 47.2 bilyones pesos kini alang sa nahimong serbisyo sa nasong kompanya sa pag-deliver o pag-set up sa biometric data service sa facility niadtong tuig 2010. Una nang nagpasaka ang kompanya og petisyon for money claim batok sa PhilPost tungod sa kapakyasan niining magbayad alang sa Postal Identification and Social Security System, Unified Multipurpose Identification Card, Biometrics Capture projects nga nagkantidad sa kinatibuk ang 63,508,111 pesos og 39 centavos. Nagsugod ang isgutanan sa joint venture agreement nga gipirmahan sa kompanya og PhilPost niadtong Setyembre 4, 2009 alang sa nasong proyekto nga gipatuman sa tibok nasod. Nakaangkon og problema sa pagbayad sa nasong kantidad human nga gibalibaran sa PhilPost Board of Directors ang pagpagawas og bayad. Gipamugos nini nga ang joint venture agreement og implementing memorandum of agreement ang napaso na niadtong Setyembre 15, 2022 og Setyembre 7, 2021. Sa katapusang kontrata sa PhilPost sa SSS ang gipirmahan niadtong Setyembre 15, 2021 sumala pa sa Board of Directors ang ilahang approval sa mga payment ang alang lamang sa nasong pizza. Gihatagan og katinawan usab sa Philmetrics nga hatagan sila og kung hatagan sila og extension nga gihatag ni kanhi PhilPost Postmaster General Norman Fulgencio nga adunay gahom hangtod sa Enero 7, 2023. Kalabot niini gipabayad lamang sa kuha ang PhilPost og 47,269,916 pesos og 10 centavos luyo nga 63,508,111 pesos og 39 centavos nga unang gipangayo sa kompanya. Kini ang alang sa nahimong delivery sa biometric data service sa facility. Gibasura usab sa kuha ang claim alang sa attorney's fee o uban pang gastos nga pagpasaka sa kaso tungod sa kawalay jurisdiction. Na-record sa Department of Health ang pinakadaghang kaso sa dengue karong tuiga mao ang Calabarzon Region nga mokabat sa kinatibuk ang 15,108 ka mga kaso. Gisundan kini sa National Capital Region nga adunay 13,761 ka mga kaso ug Central Luzon nga adunay 12,424 ka mga kaso. Subay sa datos sa ahensiya mitungtong na sa kinatibuk ang 76,425 ka mga kaso sa dengue sa tibok nasod sugod pa Enero 1 hangtod sa Marso 15 ning tuiga. Mas mitaas kini kung ikumpara sa natalang 42,822 ka mga kaso sa dengue sa susamang panahon niadtong 2024. Equivalent kini sa 78% dengue outbreak. Sa usa ka pamahayag ni Department of Health Secretary Ted Herbosa, kada 3 hangtod sa 5 ka tuig aduna gayoy dengue outbreak. Tungod ini gipahimangnuan sa ahensiya ang publiko nga batasanong manglimpyo sa palibot sa panimalay aron malikayan ang kadaghan sa lamok nga mamahimong adunay dala sa dengue virus. Lakip sumala pa niya nga gikinahanglang limpyuhan ang breeding ground sa lamok. Sa pagkakaron, nagpabilin nga ana sa 0.41% ang fatality rate o ihap sa mga pasyenteng namatay tungod sa dengue.
O karon sa balita sa kauluhan gito kon sa gawas sa nasod, gituhuan sa usa ka pagtuon nga 34% sa mga batanon sa Europe nagtuo nga ang pagpakailap og mga sayop o piki nga impormasyon sa usa ka babag sa demokrasya. Kini ang resulta sa pagtuon gipagawas human nga gipangutanan nila ang 26,000 ka mga batanon sa Europe nga nag-edad og 16 hangtod sa 30 anyos. Human sa fake news o disinformation gipamahayag sa mga batanon sa naso yung pagtuon nga babag sa demokrasya usab ang economic inequality, pag-ubos sa kagawasan o kulang sa pagsalig ngadto sa ahensya sa gobyerno. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho sa US Commission on International Religious Freedom ang kagawasan sa pagsimba sa nasod sa Nicaragua nga nasa kritikal nga kondisyon human ang pila ka bulan diin gi-consolidate ni Nicaraguan President Rosario Murillo og sa iyang asawa ang gahom sa gobyerno. Sugod kaniadtong 2019 gitarget sa administrasyon ni Ortiga ang mga kasimbahanan, ilabi na ang mga Kristohanong gituhuang gitabangan ang mga magtutunga nga nagprotesta batok sa gobyerno tungod sa nasong sitwasyon. Gisaway sa international community si Ortiga sa iyang diktadorya nga pagpadagan sa gobyerno og sa pagtarget ngadto sa mga Kristohanon sa naasoyng nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang tibok nasod nga Pilipino ang makaangkon og may dagan sa panahon. Gawas lamang sa maapektuhan, dunay masinati nga mga pagulan-ulan o madag-umon nga kalangitan sa panahon sa kahaponon o sa sayong takdas kagabion. Labi na ang Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Ilocos Region ug ang ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipino ang makatagamtang paghihapon o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan dito na dapit sa kahaponon o sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa northeasterly wind flow o easterlies. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagniya sa alas 5:51 ug mosahop unya sa alas 6:09 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan silingan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pitzan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.